Patay ang 72 anyos nga lalaki human masunog sa katubuan sa Polo Plantation sa Barangay Polo, Tanay City, Negros Oriental niadtong Sabado sa hapon. Sa investigasyon sa Tanay City Police, giingong gisilaban ni alias Verhil ang mga sagbot nga anaalang palibot sa bag-ong nitubo nga mga tubo. Tumong niini aron malimpyo og mutubo ang mga bag-ong salingsing nga mga tubo. Apan kalit lang mihuyop ang hangin ug mikatap sa bag-ong tanom nga mga tubo. Gisuwayan paunta ni Verhil ang pagpaw, apan natrap na hinuon siya. Nakaangkon og mga paso-paso ang asawa sa biktima nga misuway unta pagtabang sa iyang bana. Napugnan sa Tanhay Fire Station ang pagkatap sa kayo sa katubuhan. Gisuwayan unta sa BFP ug sa Tanhay City Police pagpadala sa ospital sa biktima apan nakutluan gayud kini sa iyang kinabuhi. Sa investigasyon sa Tanhay City Police, wala sila'y nakit ang foul play. Gipatinaw hinuon ni Tanhay City Arson Investigator FO1 Gerardo Sabanal Jr. nga aksidente lang ang maong hitabo. Ang katong dasa nga kilid or daplin sa bagong tubo nga tubo dito niya gisunog sa wala niya damha ni kusog ang hangin so nitapon ang kalayo dito sa bagong tubo nga tubo. Gisulayan niya pagpalong ang kuan kalayo nga ni tapon. Nakaitok. Dito siya na silbing na trap.